mo pugkang bayhana ka? Unsa na pa di mo plano buhaton? Yangog ka? Kanano yangog? Manto ko sa graduation ni Alit. Unsa? Sukad pagkamatay sa imong bana na inana na ka? Pagpuyo diha, kay giubanan ni inay si Alit dito sa iyang graduation. Atuwa lagi ko. Mangita na kang gubot dito ah! Kinahanglan ko sa kong anak. Dili, pagpuyo diha, kay basing maunsa pa ka dito sa gawas. Wala mang ulimuon. Dili, gutom ra na. Oh. Ay, unsa ba? Wala pa kay tarong nga kaon. Hindi ko ka. Galit lagi. Pagkaunsa! Ayaw sige galit-alit diha! Dili ka kinahanglan dito sa iyang graduation! Ako. Mangita na kang gubot dito ah! Ako dili kinahanglan. Kinahanglan ko sa kong anak. Naluoy ka. Kuyang ka na to pagampo! Para mahuwasan ka magbasa ta. Hala oh, magbasa tag Biblia. Para maulian na ka. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay nagkulang kanako. Gipapahulay niya ako sa mga lunhawng sibsibanan ug gitultulan niya ako sa tin-aw nga katubigan. Gilig-on niya ako. Gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon tungod ug alang sa iyang ngalan. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug bunal. Giandaman mo ako og pagkaon at ubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo glana ang akong ulo o gipaawas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo ug gugma mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi. Og magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Tama na. Pahuway sa kay muuli ra tuon niya si Alit human sa iyang graduation. Ginoo kaluy ini ako isuon. Wala ang demonyo nagapahaso sa iyang lawas karon. Pahuway sa. Kini ang adlaw. Kini ang adlaw. Gibuhat sa Diyos. Gibuhat sa Diyos. Mga kuya. Mga kuya. Mga kanipay. Mga kanipay. Kini ang adlaw gibuhat sa Dios, managmaya managkalipay. Kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios. Kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios, gibuhat sa Dios. Managmaya ug managkalipay, kay kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios, managmaya ug managkalipay, kay kini ang adlaw nga gibuhat.
magluto sa panahon karon. Oy, timing kay naman natag pananom. Pila na lang kabulan, maanin na naton itong mga humay. Pero murag kinang isa ka luna dira ba o murag wala na tayo tarungan ni Tiyo. Uy, ang isa ka luna kung gipasabot nganong kaalit ka magsikig tan-aw. Alit mataga ka dira, maligid ka. Unsa man ka? May problema nimo. Sige makagtutok ang alit. Unsa man? Anya, ayaw pasag datong anak nga si Alit. Dili man gyud. Ano man? Ug kaning yuta nga atong ginatiman. Oo. Ngano, lain lagi ka mga istorya, tarong nga nang imong inistoryahan sa may problema nimo. Nahadlo ko sa posibleng mahitabo sa atong pamilya. Kinay gusto mo ilog sa atong yuta. Kapano naman tadaan nga gani atong yuta sa ato ni makatigulangan. Wala ta mga angay balaka kaayo kay aside ang Ginoo nga Basta, Anya, akong gusto imong atimanon na tong anak. Taysa, nganong ako raman pod, aman day ka. Ikaw nagbulakaw ka. Mao na ni ang taknaan niya. Ay nasige ko imong kape o nabugnaw na ni. Sa man ni siya? Uy, Piloy! Anya! Si Alit! Eloy! Eloy! Tabang! Tabang! Eloy! Eloy! si Alit. Eloy! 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 Tabang! Tabang! Ah! Eloy! Eloy, ito anak! Tabang! Tama na! Anya, akong gusto imong atimanon na tong anak. Eloy? Si Alit? Alit. Welcome sa atong 21st graduation ceremony and atong i-announce ko ang atong first honor si Berto Reyero Talapakan. Wala yung medal na mo bang sa inyong pinitanan. Congrats. Second honor, si Luigi Murguia. And this is second honor. Congratulations, Reggie. The third honor, Ali Murguia. Congratulations, Ali Murguia. He is our best in science, best in math, and best in English.
Apo, wala lagi katambong si Mama Anya sa akong graduation. Asa di ay siya, Apo? Gusto ba yato niya mo tambong, pero wala man siya tugot sa imong tiya ni mo ada. Nasakit man gud imo mama. Basi magsinamok siya dito sa eskwelahan. Gani, kay mo po ilang ingon, Apo. Yangog daw si Mama. Yangog, dili yangog oy. Wala lang sila kasabot sa kuan, gibati sa imong mama. Nahadlok man gud tong imong mama kay nalisan kay pagkakita niya nga gipos sa imong papa na punitan siya, mao to siyang nalisang, mao na iyang gibati karon. Sige lang ang nagkabalaka ato yan po ang imong nanay nga maulian sa iyang sa tapon. Yan po na to sa Dios nga maulian siya. Hala na si Nanay. Managkalipay, managkalipay, kay kini ang alaw naghimuhat sa Diyos. Managmaya, managkalipay, kay kini ang alaw, kini ang alaw naghimuhat sa Diyos.